Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur. May na maayong hapon guys kung magligong ka og traditional hilot. First time mo na nakita kanawag yun para sa amin. Maayong hapon sir. Sa atong pamatay gani. Mauya buntot. Sabi yun. Asa kanyo ha? Diyan sa may puro tambes sa may wilong. May badyang. Badyang no. Ano sa kayo kanal kas na hilot? 3 weeks na siya. Rewave na, sige. Yung sa ganito yung pamatay. Yung bilhod ba? Wala ka magbasag hapon. Ako lang na agi na sanay ko ganagito. Sa kambing ba? Guyog ko kambing na. Biking ako ba? Bigil na ba? Pero dili medyo ka nagkabasag kunto nga kung tibihan na. Dili na. Kayo on yung mga masa ko. Huwag ka lang mapsang yung kukulan. Baka yung mga ayap ko. Oo. Yung masa wala. Wala na. Hapbat, ligo, wala. Wala. Sigarilyo inom. Balik ko niya yun. Nakabalik ko. Kaya nagabalik. Kaya atong kanon mo doon ang ato ang ugat. Kumbaga, sticky juga yung dugo. Sticky yun na siya. Sabay naman ko na sa paraan ng pasma sa kusog. Sabay na sa mo. Panod yun na siya. Sigarilyo inom, kaya mo na patulong ng dugo. So mas daliin nung kayo. Panagid. Kaya ang siguro lang inom, ang kaya na himo sa itong lawas, i-sticky ko ng dugo. I-sticky, so mag-abot na lang. Mo na siya nga, dok na siya, oy, kidagan rin mag-manam ko na. Ay, nanagya ko na riski. Nagundang na siya sa iyo, desk. Gusto magana niya, kung ano na, ang lain rin pang pamahagyan na doon, paon na bagyo ng dugo. Sa kondo na siya. Last month. Sa kondo na siya. Ano po? Kaya rin mo na siya. Anong dangon lang yun. Huwag na sigarilyo. Nakakuha ko itong yagi na ano. Makainom ko ba? Isa rin magkakabaso. Ang Inom. nahubog dito eh. Kapatay. Ay, piyansa kayo. Legis. Kaya ang kasagaran rin ma-interview ko. Kasagaran na inagkagabiin mo gud. Gabi kadlawon. Ungot mo lang siya kayo. Relax ka. Ungot na siya. Gulo ko buki. Sakit ko. Sakit ko eh. Ano kuya? Sige. So, banod lang. Ang asa ka na yung napitan dyan dyan ba? Ang dumagyot? Lawas yun ako ba? Oo ba? Laos mo dito talaga ito lagi. Oo ko itong binihirap ko Oo yun. ba? Huwag mo ka masakit ito no? Ikaw lang kaning Tagot nga lang kamay. sakit nila eh. Sige. Nakita na naman sa Facebook? Oo. Sige. Sakit ang balay naman sir? Tambis. Barangay Sinuwilan. Parang kasi naman. Sige sir, basig na kayo shoutout sir sa mga silingan. Hilwa sa mga taga Sinawilan. Uy, hello mga taga Sinawilan. Aray mo dali kay Sir Eric. Traditional ilo. Nagigibate din na. Sige, ayan guys, shout out sa mga taga-barangay Sinawilan. No, so dili pa na ko layo para kayo ra sa Tacros. Layo pa ba to? Ha? Mula sa Bambang at bang yung kabatan ko yung pinagabatan ko. Layo pa ba to? Hindi na siya. Hindi naman tayo niya na dara nagkitsot tayo nga. Ito may trabaho sa kwan. Siya na. Na ito. Itong na yun dara bang kaya ang napahilot siya niya nagsasigi. Bro, diyan napita po ba? Kaya na milestone ba to? Ang nagtigluto ano siya na? Siya ni. Oo, siya na bris lang to ba? Wala ko kapal na. Kuhan. Wala ginaundang na, wala daw kaluto. Hindi naman, di ba hindi mo katabang ta? No, kaya kuhan. Nakibalik atong lalaki mo tigito. Lalaki. Mo nakadto to siya diri o Wala pang katong dito sa nagtrabaho. Kauban sila. Ako ba atig luto to siya diri sa speaker so siya ni kanana ba. Ana. Balaan mo. Nakailam lang nila. Ilang sige lang. So ano lang guys, nasa diri ato ang tabangan no mamayo yang dipamatik kay panon na gid yang kalawasan. Gusto na nagabasa ka sa una?
Huwag ka na ma-option na gusto. Ikaw gusto trabaho siya. Huwag ka na malaki gusto trabaho. Murag sabay na ang trabaho magulan. Kung ka nang manguli, may ba nga ma-option yung ulan. Siyempre, ikaw gusto ko ikaw muli nga. Abinin mo, taligsig raw. Kung gusto na mo, kalit-rag. Ano, masugatan bitaw na itong ulan nga. Pinakalit bitaw. Kaya Kaya sa to sa bata-bata pa di ka paranig man o basketball, kana. maligo. Amin ginapunan. Sa unang bata pa ko, kini, wala nila. Kuhan sa basketball ako. Paghuman. Madungog man ako na hantod karon. Atik-atik, baka rin ligo ka ko. Wala pang singot, gagas pa. Mamay ko ang job. Hindi mo din na pwede sa mga ba. Bisaya Yan, diba? Sa moto ka rin pagpas mo ha, kaya di mo Okay. panungan. Ilang, so, mga na ito mamahay si sir, no? Anam-anam, no? Siyempre, ilan ba na sa patampos ko, no? Magtanan nga budol sa ko, may kamot kung maayaw matutod sa kumain mo. Kapag kayo natin ginapamutis kulasan, kasi mag-pressure ko, pratong, ano, nani taga mati, mental. Bago man yung trabaho, construction, nagbasa. Pagkakadlaw nun, ng anong lawan, ng room. Gatulog. Muli, ano mo siya? Bawasan pagamay, pero patiluya ba? Iganto, yun mo ito. Di na ni sa dre. Nagsakyan. Akong ipakita to sa imo. Luya ba? Luya siya. Ano nga, presyo lagi ko. Tumatay, ay doon mo pagbasa kay kahit kayo nilang basa. Lagi ano mo Ano yun? ako sa una. Ano nga sakit yapon. Oh. Kaya kuha na masuro ka ng voicer na ano kaya po siya mo ang kuha na Sisi? voicer na ito yung ano yung sa paglahan. Ay sarap ka to. Asa rapit siya? So may Ano yung Gapo. kamot? Gapo. Pag magtrabaho, construction. Hmm. Kasi nagkalublak. Grabe ng trabaho na ba? Pinakyaway na ba? Oo man, basa. Naigo siya ba? Mali, grabe. Taas kayo na sa mga porsyento mo sa pas mo. Wala siya no? Naggo juga ba? Na may paspas, may pinakyaway ba ano? Na may pakyaway ng puspasan na to bro. Na magkasanabot mo. Gani yung Puspasan na to bro. Kuha ko na to niya. kuha na ito makuha na itong sobra pa sa puta. Kuha na to ba nga imbis nga 1 week. Kaya akong dami 3 days, 4 days. Ano ka? Sip kita. Wala kay tao. Buylo, gib na. Kuha na itong sigar sa tao. Siyempre, paspas yun. Ano ba? Wala. Ay, ginawa niya, masus. Yang doon na ka na matulog. Wala yan. Wala yung maprisi niya yung kasama yun. Mabagay ka balik itong lagi. Wala yung pabalik eh. Anak ko din yung sige kayo ba? Ilang May isa lang pala eh. ano na lang, no? Hinahin lang yun. Di ko tayo na sigarilyo inom. Karne baboy, o tanang klaseng karne, ang dami. Dangan na Ang dami. Ako mo ko ni Jesus. Ginagawa. Sa mga napiktahan. Pero sa mga, di ko may pikta eh. Nakaon. Wala bawal nga. Kaya ako pa man mapikta eh. Pero mga prase mo ha, o ba nga mga Ano mga manok bisa? itlog manok, dili mo sa pwede na kay dili mo sa katabang kay grabe mo ng kolesterol din sa kapugong ang kolesterol kapugong wala no imbis nga dapat kusgan ka lawoy gyud ang kaon kag isda wala ka riskis ang kaon na taba-taba ka burong-burong pa kay isong gyud ano lang Ang kanang naikaliskis ba? Bawal yan. ayos sa ayos kay uric na siya so mutabang pud siya so tanan na tong iwasan gusto mo ta maayo Sunukos din. Okay. ang nukos di kayo kumukot sa nukos, pero dito lang dito sa isda. Tabaka, bunga, burot, parlison. Bilong-bilong. Kanak. Pwede siya. O galonggong. Pwede. Ano siya. Ayaw prito nga, ang sudan kung mukhaong ka. Sabaw. Kung may mo. Suba o sinabaw. Ano lang. Ano lang siya. Bawal mong mantika. Hindi ka man siya. Iyo na ka mantika ron, napay mantika ron. Dili mo. Piki na kayo. Ilang. So,
Sa karon na po nakikita ang video, please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot, and please follow my Facebook page, Eric Hilot ang traditional. So muna akong Facebook page yan. So, Hilot ako, shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. Thank you, sir. Ang kamot, wala mo banot? Banong diablo, kani lagi diri mo. Pati Mas, tiil. mas lala ni karon bagong trato ni Agi kay ni Agi. Ganong maglingkod ko. Naglisod Sa ko. boss, wala kayo ba? Dili mo lang ako naman kung nagkadool Sir. ka sa... Dili ba? Nagkadool ka ba? Ya, dit na nung Ano? Hindi ko na pulot. Ayoko. Pag-inom. Sa lami, pag-inom lagi ba? Ganyan okasyon ba? Ay, pag-inom mo mo? Mapagakuan kayo na sir. Ay, ito. Mura mag kanang wa katilaw gid sa unang batanon pa ba na karon may edad na. Daghan man tong, daghan man pong tingnan, yung anak ito. Ulangin lang mo tayo. So, sige kay, total, man naman po daw sa una Mao daw. gani, mga batanon pa. Lagi naman po hinubugay yun pagayo. Gani. So, nagpahilot naman lang ta sa ito pag gusto ta maayo. Ay pa-doktor ta, sa ito pag gusto maayo. Gani. So, bangon ang giingon nga bawal sa doktor. Mayon po lagi daw sir nga di malikayan kung labi nagdaog may panagsarang okasyon. Pwede man gud mo balibad gud. Ha? Kung gustuhon gyud mo sir ba pwede gyud mo Ah, balibad pwede, o pwede. mo di ka mo inom. Ang kuhan naman gud kay gihin mo duman mo sa una bang Lagsik pa sir. power pa. Ay mo lang. Ngayon agwanta karon kung maigo ang sakit. Bakit ito sakit mo? Basta ang ugat ra ba gyud sakit. Sakit mo. Panuhot. Sa mga ginapas mo. Asus. Dugay na din ang paso. Ano kayo ko? Amo ba din ako pabalikon? Eh, basta okay yun. Pero, Magdisudo kuhan man siya sir. yun kayo ni Mulawa, sir. Grabe mo Ganahan ka o sa balik ng tao, hindi makakapasaro ka ng graduate na to diretso. Namay ko na balik eh. Balik. Nung makinagog mo na, nung balik ko eh. Ano hot ram ni mo, yung pahilot man yun. Kaya dili ko gusto mo kuhan. Kanang ganahan siguro sir Oo. balik sir ba. Nga dili ko gusto daw malala daw. Oo. Tsaka, unsa dito ang pahilot, hindi kuhan na. Grabe na. Grabe lang sa pahilot. Sige. Ibang pabalik Pero ko, dapat pila gid ka kuan sir, murag kung kuan na session niya. 7 days. Sige. Mo ginay kuhan. Kung napakuan ka tong isa ka kuan jem, kung ipabalik ka. Mula din ni ako ron isa. Mao gani ikaduha unta to. Oo, unta kay ngano man ang pabalik ko na kung 7 days. Kaya ang 7 days, ang panahon pa basta-basta Oo. balik. Murag na tandog pa sa sudi pa sa kabalik. Karon kag malap na pugga. Kuan na pud oh. Hinamhinay na po, hinahinay na po. Pag-maintain na gyud. I-maintain. Ngayon nga, bata pa makalahinog sa. Na. Bitaw. Ikaw. Ako, laro ko siya, wow. Oo. Mga tanak ka sa kuha, adili din siya. Bawal. Bawal na siya. Oo. Antras nagpakuan ka Tapos sa okay lawas. pa itong lawas, pero once maningil na, Nawa. saan na nga ito? Naroon na, sige na rin ka diyan. Ibig nga diyan, ako mo, diyan ko papita ng mga customer, mamaluoy mo gugol ko na ito, ako may maigo, Oo. ako daw ko, ayaw lagi. No, ba? Na may giban di po sir. Pwede na naman ang mga anak ng 80 na tayo. Ay, maugit sir. Tiguang naman na siya. Pwede pa manipilay na naman sir. Dila? Asustang kalayo, pas tinuod. Kaya kuan mga yan sa lawas sa una po sir, bata pa daw. Kuan na gid ba nang naa sa bukid. No, Anad, Ata anad. to, oh, nakuan na Pero siya. maningil na siya. No. Daot. Daot po na siya, kung makabalo ko. Malo ko sa mga daot. Maayong tao, dauton. Ano, amang ko'y tao nga maskig maayo, daot sir, na, no? Wala na siya. Huwag ipili. Nabaga na kung di ko nga kitang daot na tarong na sila.
Tungod lang sa competition sa negosyo. Mao gyud. Negosyo, isa na. Baba, number 1. Murag ka ng uban, lubngan, magayon nila, sir. Eh para sila mo daog. Mm. Anak, pwede man makayod yung bagayon, ay barangay. Kasi madaan na tuyo. Pait, pero lisod kay nga na, sir, no? Ha? Lisod kay mga ingana, sir, ba? Labi Sa nagtuyo. depensa, sa ako lang, pero sa customer, hindi ko lang kumutambal. Hindi siya mo po. Eh, ang uban, muhatag kay depensa. Kaya lang ko na lahat, wala ko kay sa ginoon mo na to, gusto ko mag ginoong balos. Tamba. Gusto ko na siya. Tamba rin. Tambal yung gito. Ang uban, kung ako yung baligyan mo, may depensa. No. Ay, lagi po inom lagi. Mo manggod mo. Ika inom gud. Kaputo yung mga bukog. Hinay mo yung lawa, sir. Tuya ba? Wala kayo, hinay dyan. Nagkikukuan kayang lawas, sir. Ako sa tanahon lang. Pero yung feeling, hinay. Mm. Hinay siya. Luya ba? Luya. Ano sa kita ito ng pangalan mo, sir? Jumwell. Mm. Ay, naka-adlaw-adlaw ka diri, sir. Wala ka ga murag ginakuha anang mo. Mong service mo ko. Mo service. Na may upan din na dilipan niya. Mo ano. Kuwaon ka na lang purag o service Wato, mga Jud na. ko. Ang mag-ibang dapat biyahe. No, kuan lang ko tanong mo tra. Ang tutok. Tudo ra mga diri ra dapit. Pero muuli dayon ka, sir. Balik dayon. Oh, hindi ko mag-ilog. Ganyan ko schedule. May bahin man. Kaya naman magpasmos kusog na. Hindi ko magtrabaho magpasa. Mo na yang halag wilder maguna siya sa una, sir. Murag ga siya na bikil sa wilder ba. Diya. Kano siya? Wilder mo na. No, diya sa dagat Nagpasa sila. ko ba sa una, sir? Wilder Diya ka? na siya sa dagat sila pa wildingon, maghumon. Wilder ko na, OFW. OFW 11 years. Oh, yung kamot mo likuan day mo lihok mo. Kaya ang welder pinsan no, di ba yung mo lihok no? Di ba juga mo lihok, mo welding ka, kay pulso man. Oo, mo na yang Kay mo lihok ka, pangit. maintenance. So di juga mo lihok. Disney may ikon, ako na eskwela. Mata og kuan. Yo, di juga mo lihok. Grabe pugong. Kay mga unsa to dyan? Mga unay gym nyo? Yung ang trabaho sa unay. Mga sa barko sir ba mga na. Wala problema ng welding. Construction na unsa. Basta di mo isa. Dagat gyud na sir. Kay labi na ilang amo restricted. Kung dito ra gyud. Maghulom lagi mga basa sa dagat. Mao na pag Grabe Kuan ako na. madisgrasya raw na sir. Ginagawa humol. Kurintihan daw. gani nga na sir mao ang magbantay lagi ba. Pantay lagi daw. Kurente ra bagid lang ang diya man to nagsugod iyang sakit. Sakit na may? Iwi gyud ang nose. Unsa ka wala to? Unsa ka musulat wala to? Pero mamasaan ko diha.
older na, 11 years. Gondo yun, no? Kaling kay Musayaw, yung kamot yun. Oh, kay, Yun, nakuha na siya, naulian na siya. kaysa pa na ako na nahilot na, Ah. bitaan. Nagawas-bawasan ko. Mubalik pa ni siya eh. Oh, mabalik siya. Layo ila sir. Mintal. Ah, Nagbibiadyan siyang asawa. kaya na ingana na. Ano si kwarta daw. Pahit na. Sayaw yun ang kamot ba? Yun ay pahit sa matulog. Matulog ang siya sir. Mulihok man. Oh. Bilang lagi daw siya. Kuan yun, oo, magbinultangay yun na siya kuan. Dito na lang gano'n niya. Kini siya, ukod, kadlawon. Kung gusto na mangihi, hindi, musakit naman i-straight ko. Ugat, nila lagi mo ang dugo. Mupon, matulog, ba itang murag mupundo mga ng dugo. Di ka circulate. Oo, banhod pag akong tamot. Kanang lamig kay tulog. Oo, oo, Banhuro. kanang garing kuan, maghawoy. Kanang may tuhog na lamig kayo. Ipit man. Ano na iyaha? Mag-aguroy. Ang masaya, magsunod ang mga pasmo sa kusog. Ang live ko mag-isgot ko kuan. Pasmo sa kusog. Mahangyo ko. Pero sa ikuan ana sa ganang mga herbal, murag imnon. Sa herbal, wala mo ko'y ginapan nga herbal. Pwede ra siya herbal. Sa dahong mga Kanang dahong. gabon, lagaon, Oo. human, inumon lang. Imnon. Dili, murag kuanon po Umol, pwede. Oh. Bawal na. Ha? Umaobya mong ginabuhat Ano sa sa? murag kuan. Dugay-dugay na noon. Kanang murag ihiw mo lagi daw kay Bawal makakuan na lagi. siya, kaya musamot na siya o ka bugat ang lawas, Mm. musamot o ka sa tagibasa, mukaging, mugbanhod. So inom lang di ay. Mawala agad madugay mo kusog na. Dugay pa noon, Oo. pero mahurot yun na. Sabi na ginigumol ni mga tagsa ka oras yun. Oo. Kaya huroton yun Ay murag ihikuan lang noon na yasir kanang murag ihimasa sir ba. Ingana style ang gabo na mong ginakuan. Imnon lang dahil na siya nga Inon lang na kuan. siya. Nga. Wala kailangan pamaagi na. Exercise, siya plus bawal. Oo. Hindi. Kanang mga hampol sir, mga para sa mga down sa tuba-tuba. Ihampol, jubilina lang ko. Jemelina. Dili pwedeng tuba-tuba. Wala po kay, di ko ay makarekomenda. Mm. So, jubilina magugukon. So, Kaya kung mabutan ka jubilina, 3 or 5. dili pares. Nga, 30 minutes tanggalon, Mm-mm. isa bago. Ilisa na po. Jemelina Jemelina po di ay ang kuan. Dili pwede sa kadlaw kay iya man na suyupon. Oo. Ang mga panungot o pas mo, suyupon mo na niya. So makita niyo ni kabli sa dahon basa. Oo. Usay laya. Nabay Jemelina dito, Jim. Asa tong part sa lawas ng mga sakit. Mautoy butangan. Butang ito. Sakit man, ang suyupon man na niya. Oo. Anong pinakasakit? Diri ang sakit kayo. Mm. Mao dito. Mautoy murag ibang balik-balikan o hampol Mm. sa dahon. 30 minutes na. Oo. Wala kag karne. Manok. Manok. Itlog manok, bawal na. Pero manok, sir, maupod. Bawal. Isda lang din siya. Isda ra gyud nga. Walay kaliskis. Oo. Bulad, di po pwede. Dili, itlog manok, ginamos bulag, uyap, pasayin, alimang, balok. Bawal. Bawal na isa. Dito ta sa gulay. Oo. Kuan lang, lauoy. Bawal. Lauoy o sugba. Dili pwede sumpa. Bawal Sumpa pwede. Prito dili. Oo. Pero nang tikaon man. Palit isda, diretso na sa sabuan. Sabuan din na siya. So, yun lang Kada yan. kung lamang sabaw nga labi ng kaminggay. Lagi. Oo. Kaya Hindi, kuan man hindi. po ang kamunggay, Awal tambal. kay na siya. Lagi po sir, amo ditong mga kamunggay. Mananom lagi mi puro silingan naman po. Mo dagan mo lang dagan po may kamunggay kay. Kapuya. Pila gud kapunuan dito sir ba? Kapin ko sige tay ngayo. Ulo mo ta madugay. Kami nga din dito sir, silag pananom is pero mo lagi ang makahurot silingan pa ita pud aning mga silingan tagaan ni mo og punuan. Man di magyapon mo. Pait. Mana kami na nanom eh. Kung nakabukod 5. Pero sa gulay sir, walay bawal nga murag Kuwan. ano niya. Liso. Maranang Batong. oo. Kanang ukra, may Okra pwede rin. Okay, Okra. Kailang ang batong.
O puro lisod yun. Di ba na may sudan yung puro lisod, Oo. sudan na. Pero prutas, wala sir. Oo, pero prutas. Mukhang tag prutas, mukhang daan bago magmamahaw Oo. pag ito kanyapon. Naonon daan. Tudlan daan lang tiyan. Kung kaon kag apple, so aging kaon ka daan, paguman, Prutas na layo po. rin 30 minutes, dili, mukhang nun ang prutas. Una ang prutas. Una ang prutas. Isa kaon. Mabitaw ng uban sila ngayon nga. Ang pinya daw kuan makasibik. Lugi daw. Kasibik siya kay ano man kantora man imong gikaon. No. Nga, O, ang mo iyang pa na 30 day, 30 minutes, minutes lang. lang. Gutom gina. Ang Di puto mo bitaw. kasudlan. Oo. So man nga 15 to 20 option mo. Kaon. Kaon. Eh, ang uban siguro sir kung may ulcer. Ulcer ka na mo gunang sige tagkalapasan ka kaon. Mm. Kaya sayar. Kami ka doon na no? Mao ni ang gusto sir kanang murag marubong-rubong gid yang Ayun na lang. Yung sa Jesus. bawal na gani day. Ang good na. Itlunon ka. Yung mapitil taon, saan na lang. Samo. Samot yun siya. Nagpa-kuhan may to siya sa kuhan doktor o wala man siya nakuha. Di bawalan man po da. Bot na niyan labas di ba bawalan o mangita man yun. Namang good daw manulong siya sunod panagsan. Mo lagi ang panagsan og kay di bawal naman. Ako ng mga parente, mga inom man. Ikaw na mo, inom ko man ko, dili, salamat, ano sabi ko. Dili mo sa di, inom man, kung inom ka. Me, Oh, ay kana. kung me. Oh, Ate, kay kuan man na, grapes lang man na. Gamay na si alcohol, pating gamaya. Mm. Gamay na kayo na sa, maninindot ka nga limnon. O di po ingon nga, inom. Hot doon po to. Pinagmay lang. Oh. Ay nga to lalagyan Sa mo makainom. mingawan pwede siya yana sir. Pwede siya nga anak. Kaya kung di Pero ka 2 mamali. glass lang po to. Oh. 2 glass lang. Dili po siya pwede nga. Dili po puno. Inom mo. Ato lang murag Kasi level na. makainom lang to. Tama ra to. Kung mingawan. Pero sa karon di siya pwede. Oh. Kaya kuan pa yung lawas. Wala Luya kayo pa. ba? Baba na kayo yan pa, hindi nakakan. Kaya gamay? Hirig yung naong sir. Nang ikaw, inom ka. Ay, bawal ko niya, inom ko, mura, tagbuang. Gani. Hindi ko bawal dyan, di bawal ko. Mainom ko, soft drinks. Kaya ang soft drinks, kaya lang na sa ipagawa sa simot. Pero sa alcohol, dili, magunit ang bukog. Ang soft drinks, pwede rin na inom mo daging tubig, na maihi mo Oo. kaya ra. Wapo ka may inom mo daghan. Oh. Pwede ra sa makaya ra. Pero sa alcohol, Lisod. magunit na. May pagpano labi ng mga hard sir. Samot. Samot. Naman, nagyog mga whiskey, mga scotch. Ay. Mga limnos madato. O na, pag mga bikil, One time Ang tawag po. yung doktor. One time Hindi gani. mahupan. Ay, Ay. Kaya sir, punta lang bit eh. Hindi man na pwede kitikon. kapag kita kapadalag jagin pants ni mo. Nagbilin Nagbilin. pas. Ulo, nagbilin sir ba? Mga inan. Gani. Isang pantalon. Ay! Ingani na sir, magmalong. Kanade. Gani, magmalong. Ipaubos. Mm. Sayal. Sayal gani, muraragog kuan. Nang sa Muslim. Malong ba? Muslim. Anak. Antod sa ubos. Oo. Pero pagkabot dito, dapat makondit siya. Dapat indikitan ka rin. Magawas, naka-jogging pants. Gani. Naka... Na anong Naka-medyas. nakalimutan? Namin, medyas.
Wa yun sir dala. Imanginan. Mao lagi. Iya. Ko ako na lang Inayo po. biya. Ampula na lang po ni Nambul. dahon sir. Nalimtan gani na ako. Naa naman to sa bangko. Ya. No. Gini lagi nagdali sir. Pagtanaw na mo. Sa buwak man di ang Ulan daging pa biya po. nasulod. Agay. Pagbag. Sige lang. Dili ni lusay ni siya. Ah. Mo ni osteoarthritis kani. Itlog, manok, ginamos, bulat, uyak. Ubag ang masayang, iyang ulan. paminaw sa digin na niya pag kay hubag Mura daw. na sa gubag, sakit naman eh. Mm. Masangit na. Masangit man ni anak nimo. Mm. Mo ni makasungkot ni ko. Ya, subo ni sa mga lamang loob kani. Parte botoy. Lami man. Kami empot. Labi na ka na chicharong bulaklak, lagi ano. Kung mapuday uday baligya dari media sanjim. Kalimot. Muslim ba? Mga ara gid tanig kuan ron Jimbilina. Isang unsang klase ng email yan, hindi ko na pwede na ibusa sa tiil o sa kamot. Hindi ko mo rekomenda na i-traffic pass mo na. Inom na lang dahil sir. Inom mo. Rekomenda pag inom. Pila pud gadahon sir Pwede na pag lima. Lima ka buko. sa kuan. Inod Lagaon. lagaon naman inod. na siya. Isa ka baso lang. Di ko mga pwede doon ba tulohan na lang. Sa isa ka inaman lang na sir. Sa ka, ano to, ano mo. Sunod. Lima ka dawon. Pwede ko tulong lang ka ba? Oo. Inom, kung paitan ka, pero ka na, di na kayo napaitan ka Gani, baso. bitaw. Kaya sa losaw na na. Kanang bag-ong kuan pud sir, murag bag-ong lut ay sani pag bukal ba. O, pagbukal niya ba nga taon-taon ni mo Dili, di kuan lang dili man na, kitan dili ko. man na inuman tanan. Siguro magka-gladlock. Mm. Kada taon-taon gladlock. Na, ang daghan, butang mo sa rep. Mo na to yung tubig. Moto, hindi. Alalay raw, di po tubig. Oo, marag ika nagyana sa Naman bayanay. yung inom mo tubig, ladok Inom. ka itong mga isa duha. Oo. Ano lang, basta mo inom kang tubig, ladok ka itong isa duha. Mm. Last ya. Kaya to na nandiyan magkuan karon. Pati ubo anak, kaya niya yung Oo, tambal. pagmakso na kong lawad. No? Inom rin ko na ako, dobre mo yung laga. Inom rin ko. Lain mo kami mo na ko. Inom rin ka. Na number 1 dyan yung anak niya, si Sugar. Sugar kay taas og sugar. Ano ba taas? Nagpa-ospital ba? Ay nagpa-check up man ka Jim? Kita mo. Kana iyang kuan sir. May pas mo. Ang ugan. Pas mo, kuya ka na. Pero sa hospital, di may pas mo. Sakit yun eh. Ingnon. May ata na. Ingnon ba sir arthritis. Sana. Ang arthritis Sa ugat. juwin. Gani no. Yan gay ko. Basig arthritis na sa dili lagi bukog ang murag sakit sa ako. Ang ugat gyud pas mo gyud. Kira sir? Tagit ko. Ano nang anak mo? Bunso? Sayong ko kay mata. School na ba sa'yo kayo?